What's the style? Pagdumot style! Di man ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panutya. Pangitaon ko gyud ikaw. Ug patas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputo. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagbawa ko. Lipay ko. Kasilag style! Gikasalagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pa imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong palud dili gayud makapanlas sa mga lamasan dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Production Center. What's the style? Ako si Melvin. Ginaingon, bisan unsa nimo kapidian og babae. Dunagi kayo nga may gugma ka sa babae nga wa nimo dama. Kung napanganduyon nga may mahimo mo asawa. Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi nga dili gid nako mahimo. May kalimtan. Tuon ako sa amo. Salamat taon. Kay wa wa ko'y overtime. Ay makapaway jud pumaya ni. Hi, Melvin. Kayot Uy. lang. Si Duni maning nanawag ako. Ang babae nga angkan. Uy, nagkakustol ba niya ako da? Sula ni Bilana eh. Kayot lang, ha? Ay. Ha? Uy, pa. Sabo? Ben. Hmm. Ay, salamat taon. Di na ako mag-upgrade. Kay may wanag na gyud ka. Ano may tuyo ni mo? Ang kuan man gud uy. Birthday sa akong anak ko, ma. Adto sa amo ha. Ha? Ako gyud? Pidera ni mo dat ang slide. Bitaw oy. Daghan man mo nga akong giimbitar, pero ikaw gyud akong gusto nga moadto. Nahibaw na ka, you know na. Why? Hmm. Ah, sige, maadto ko. Daghan na kaming muadto sa inyo. Ah, sige, maadto ko. Sa birthday si mong anak. Ako pa ikaw, no? Kana si Doni ang imong uyabon og pakaslan. Buotan o gwapa man sila siya. May anak lang. Napaangkan og kausa. Kana kay wa gipangasawa sa amahan siyang anak. Oh, batay ginagbatasan. Maayo og batasan na si Doni oy. Minyo lang ang lalaki nga nauyab niya. Nailad siya sa maong lalaki. Mo na'y tinuod. Gwapa ba siya pa pero di ko ganahan nga may anak ko eh. Di ko ganahan nga babae nga doon anak. Kana ako no kanang virgin yun. Mo ni gusto na kong uyabon. Ug akong masawa. Dili kay kanang dunay anak. Okay ra magud na kundi virgin ang maasawa nimo. May dakon mo sa imuha. Bisag lima pa yung anak ng imong jejeron. Yayay na nga maigo ang imuha. Ah, bisa na eh. Basig yung dunay anak nga pangasaon. Para na ako kanang pure daga gyud. Mao gani ako kanang ulay ba mo ni gusto ko. Mao na ba? Labi na. Ah, doon ako ikajoy ni Morong Tagay. Ah, di, ako may doon na ikajoy rog tagay. Ah, kan ba kining gimbitar mo kung doon eh. Ha? Wa man sa kuning oron. Mao ba, mao ba? Imbitar ko. Mo na. Eh, Oh, nya, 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 sa bas. Uyaw na mo? Ha, bida. Uyaw na mo mga nang doon eh. Ha? Ba, uyaw yung kagadako. Ano gusto nung bayana? Ay, dili oy. Dili. Di ko manguyab sa babae nga may anak na oy. Kuya ko ma-develop ta. Di ko ganahan nga makasawag babae nga may anak oy. Ay, sus! Ako ba ikaw? Gusto na ko ng ulay. Ay, ulay, bida. Ako ba ikaw, no? Hoy, Oh. yaban na na nimo. Nga, imo na itong jakon. Kumani mo itong jak, oh. Imo na likayan. Bujui. Ingon na na ang nahitabo. Kamo na lang ni Doni ang nahibilin sa ila. O gihagad kaniya nga makikihilawas. Mao gyud nga ayan ang pangagad. Kay iya man kog ingnan nga ato lang gyud pagkatulgo sa ila. Kay sa iyang kwarto gyud. Kay mao nang nakaingon ko nga basta lang ni. Nagduog ko nun eh. Hmm? Mao na yung giingon, magduog ko nun eh. Ano duog yun eh? Bida. Kalami ra ba ng Doni? Huwag yun di mo birahe. Ay, wa pa eh. Di ko ganahan na. Kung manangiti ko rin mo pa. Kuan ba, milib ko sa akong kitabawan. Usa ka semana. Uban ko ni Bajo, ni Joey ba, sa ilang lungsod. Mga tumi dito. Sige Mamista ka man mi. lang. Sige Mamista, ka man. mamista mi. Unsa man ka, Bilbin? Sige ka man yabag-yabag oy. Yabagod. Unya hangtod daron way uyab. Uy, pangita ng uyab do. Aron magminyo na ka. Uso na ka sa edad. Unya na ka magminyo nga. Di na mo gaya ang imo ha. Oh. Ah. Nakabala ka pa. Kay makita na ang galing babae nga nga gusto ko niya daga. Ah, uyabon ko na na, pagsaon na ako. Aba di ay, sige ka malagi istorya. Dali na aron makikita dahil ko sa akong apo. Isa ka tang oras sa mabuti ko sa probinsya niyo ba? Ah, sakto yung mga prito. Ako sa tanong ko probinsya. Ato na rin doon ito, ah. Oo mo ba? Sa sunod adlaw ng tingaling. Basta no? Di ba ba? Ah, daw, daw. Sa sunod adlaw pang. Oo. Sunod adlaw na pista. Ah, ato, ato lang tayo nato dito ato lang usa ka semana tuwi pas trabaho ato sa mga probinsya. O mas pista, standby dito ka o butong. Okay. Butong buglaw, lami kayo. Hindi na butong to. Pagkatas na pagkatas. Mayon sa kung dapat ko babae na gusto mo eh. Eh, ako po epan. Inuan. Hindi ka naman ko pa eh. Babae nga taga-probinsya. Virgin ba ba? Akas kung gwapa eh, misgut na ba kata. Probinsya. Gwapa ang kanding dito mo. Tap, gira kang kanding. Mga babae ito, gwapa, hindi kayo, bye! Bye. Nya, nya. Gusto ng mga adlaw sa imong ang pag-ista din sa probinsya no mo, ha? Ah, okay. Adili mo probinsya sa dinhi probinsya. Mm. Okay ka ba? O may pailaila niya ka na ko ba nga gwapa? Usa sa? Sa Lupita ba? Ug may naila-ila ka, di kaya ako mo pailan mo nung Ila-ila ko ba? Mga gwapa. Ha? Dito sa palengke. Ang Ah, palengke dito. naman taon ng may merkado man tani. Ah, sige lang. Oo, so, ah, kining ay, ayan nga no, si Andrea. Ug ako gikuyugan pag uli sa ila. Ano ba? Andrea ba? Awa. Ay, Ay, ko na ay. ila. Nya. Kuno na sila panguyab, ha? Ah, Uyab eh, lunsa. ako ginan nga mamisita min yung gabi. Basta, sugton ko ba eh. Ug sugton ko niya. Ako na napakaslan. By the way, ug sugton lang ko niya. Ah, bida no? Tungtong ka niya, pagkasla din mo. Kinsa ng Andrea ka na, no? Murag. Kakakuan Wala magkakuha na ang Andrea, ha? Taga Sitio Mangga. Anak ko no siya ni Berting Ruina. Uy, siya ni ay! Oo. Jakutan na ruwan ng bata at haon. Kababata man na ako! Adtong gilin sa Manila. Yung para, unya, siya mo ipangasawa. Salamat din, Andrea. Nimo din kong gisugot. Oo, kay sa una pa lang itong panagkaila, nakasiguro man ko nga nakagusto na dayon ko nimo. Mura man lagi gmingaw inyo, day. Bakit una ko din mo, no? Itong una, nagkaila ta. Kuan man. Diha mo to si mama ni papa, no? Hindi karon. Gabiin na lang. Oo, mangyot. Pero di ba ang pigil na nga si mama at papa ni mo niya din eh. Duha pa man ganito eh. Doon na pa ganito eh. Duha ka gamito yung bata. Na ko nakita. Ay, wati ka masultihin, no? Tuwa sila sa syudad, kasal sa kinugos ni Papa. Ako rang usaron din ni sabay. Kanipis sa gisulto sa nina. Ano lakra kay duha ka. Uy. Boobs eh. Lamian yung Uy, imo mo kong gitutukan og maayo. Ay. Nipis ra ba ni nga dasal ang akong gisulob. Lakra kay ang duha na ko katutoy, oh. Ay sus. Oo, lumiblo. Karon na uyab na ta day. Ayaw pagsulubog ni Pis kasi nina sa gawas ha. Ay, di ko Delikado. puti sulob og nipis sa sinina, Gwid. Gituyo ra gyud ni nako karon og sulob kay ni anhimang ka. Ah, ha? Ah, Melvin. Eh, teka, Melvin. imo mo kong kalitan. Ugahok day. Kita day. Halibaya ko, Melvin. Mag-sex sa sige na. Melvin. Ade. Tara tayo sa kwarto. Gusto ni mo. eh. Tara tayo sa kwarto. Ay, hindi yun si Boobs ha. Oh, kadiyo po na ko akong pansiya. Wow! Ay, Oh, ang ganda. Sige pa. Uy, pikot, pikot mo lagi. Imo day. Pikot mo ba day. Napikot na kaya. Kapit na mo to Wala ko siya sa akong unang uyab. Kasi, ayaw ba yung kuya? Alam mo, Kini mo ay lami, Melvin. Ah, okay, okay. Okay, uy, tumae. Imo mo gising anong kalme. Oh, oh, Melvin, di na ako makaagwanta, Melvin. Ay, kung aning mo sa ako. Gusto na ko mukhaon. Ah, nakaplastar na ko higda. Hindi lang pa din ako kung ka pa. Ready na ko, as in ready na ko. Oh, there, oh. Oh, Okay. ah. Ah. Nasuot ka. Kalami, anak. Agay, kalami, agay. Kauot. Ah. Ah, ah, ah. I love you, Melvin. I love you. May nitabo ginamo ni Duni nitong yuna. Human sa nitabo, nawa na. Diya na ko may baw. Diya na ko may baw inga. Dunon di si duwa ka anak. Sa laing laing amahan. Wa siya pakasli kay pulos maminyo ang iyang nauyab. Og nagdilap ko niya. Mao nga ako na lang siyang gipakaslan. Buotan sa siya. Ako sige pakaslan. Mao kato, mga kasama, ang kaagi ni Melvin dinining tulumanon. What's the style? Ako na lagi pakaslan is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni J. Badayos galit sa RMN Drama.